Okay, mayong gabi mga kabahakhak. Niya napunta karon sa tuang topic mga kabahakhak nga pinakanindot nga topic na to karong gabi. Una, sa dili pa ta magsugod sa tuang topic mga kabahakhak. Ako mga katahuran nga kaninyo og maayong adlaw kanatong tanan, kanatong mga viewers, tanan nga mga bag-o natong mga viewers dinhi sa tong YouTube channel. Bahakhak TV ay mo kalimot diha pag subscribe sa tuang YouTube channel, pag-like nitong video ug i-share aron daghan ang makat-on ug daghan ang makadungog sa nindot natong mga topic ug nindot natong mga paghatag sulod sa kinabuhi sa kaminyoon. Tungod kay atong topic karon mga kabahakhak, kabahin kinis kaminyoon, no? Sa dili pa nato sugdan, ingon ani ang pangutana or outline sa tuang topic mga kabahakhak. Unsay anaas kaminyoon? So ingon ana mga kabahakhak, unsa may naa sa kaminyoon? Ang pinakaimportante nga bahin ang atong paghisgutan karon. Mubo tulo ka pangutana kabahin sa kaminyoon. Pero kini siya taas nga explanation. Ang atong tugkaron ang anaas kaminyoon, grabe kalawom, no? So, unang pangutana, yun sa nimo pagsabot ang kaminyoon, no? Yun sa nimo pagsabot ang kaminyoon. Kung pananglitan mga kabahakhak, nganong nangutana man ta niini, yun sa nato pagsabot. Ug nganong nisulod kas kaminyoon, unsa man gyud naa? So, una, atong i-explain mga kabahakhak. Ang akong gipunto mga kabahakhak, ingon ani, daghan ang misulod sa kaminyoon. Apan yun sa niya pagsabot nga nisulod siya sa kaminyoon, apan grabe ang struggle nga iyahang sinati sulod sa kaminyoon. Subot pasabot, wala kaayo masabti niya ang kaminyoon. Tungod kay sa pagsulod niya sa kaminyoon na iyahang gilihukan karon ug sa Tagalog pa ginagalawan niya o muna Bisaya pa sa iyahang gilihok-lihukan karon. Grabe ang kapait, kalisod, pagmahay, pagdangoy-ngoy, paghilak ang iyahang gisinati sulod sa kaminyoon. So, wala niya masabti ang kalibutan nga iyang gisudlan. So, sa dili pa nato sudlan ang kaminyoon mga kabahakhak, kinahanglan nga atong sabton, atong pamalandungan pag-ayo unsa di ay ang kaminyoon. Tungod kay ang kaminyoon mga kabahakhak, dili kini dula-dula, dili kini dulaan, no? Sagrado nga butang ang atong gihisgutan. Tungod kay ang kaminyoon usa ka gasa sa Dios alang sa tawo nga nangandoy niini, no? Gasa sa Dios ang kaminyoon, busa dili kini angay pagadula-dulaan sama sa atong gisinati karon nga grabe ka easy access lang yun ang mga kabatan-unan sa paghimo ug pag-ipon-ipon nga daw sila nisulod sa kaminyoon. Apan dili kana tinuod nga kaminyoon kung dili ka mahiusa diha sa balaang basbas sa pastor o pari, walay pagtugot ug walay panalangin sa Dios, so dili ka matawag nga nisulod sa kaminyoon. So kinahanglan nga atong sabton unsa gyud ang kaminyoon. So motoy una na tong pangutana mga kabahakhak. So next mga kabahakhak, ikaduhang pangutana, imo na bang natugkad unsa ka mahinungdanon ang kaminyoon? So niano lawom kaayo. So kinahanglan gyud nga kung mosulod tas kaminyoon, kung mo desisyon tas kaminyoon nga mosulod ta niining maong salag, kinahanglan nga atong tugkaron unsa may naa sulod sa kaminyoon. Tungod kay ang kaminyoon dili puros kalipay ang naa dinha mga kabahakhak. Dili puros palami ang naas kaminyoon mga kabahakhak. Ang kaminyoon usa ka butang nga gigasa sa Dios nga giandam o gitagana sa mga tao nga deserve niya ang kaminyoon. Unsa man na siya nga punto mga kabahakhak. So kinahanglan atong tugkaron ang kaminyoon dili puros kalipay. Anaa ang tanan nga pagsulay, anaa ang tanan nga mga tentasyon, anaa ang tanan nga mga pagduda, naa tanan sulod sa kaminyoon ang mga posible
nga mahitabo sa imong kinabuhi. Walay bugas, walay asin, walay makaon, walay gatas, walay sabon, tanan wala. Sa dili pa nimo sudlan ang maong dapit sa kinabuhi sa kaminyoon, kinahanglang imong pamalandungan. Atong pamalandungan, no? Sa dili pa nato sudlan ang maong salag sa kaminyoon. Tungod kay ang kaminyoon dili kini yano nga butang apan karong nga panahon na, no? Gihimo kining pinakayano sa mga kabatan-unan. Tungod kay wala nila matugkad unsa ka dako o unsa ka mahinungdanon ang maong topic sa kaminyoon. So ingon ni ana mga kabahakak, atong ikahatag advice sa dili pa ta mo padayon sa ikatulong nga pangutana, akong ika-advise tanan nga mga kabatan-unan nga karong nga panahon na sayon ra gyud kay nila dula-dulaan ang ilang kinabuhi, no? Diha sa ilabi na gyud karon sa napaka high-tech na gyud kaayo ang ato ang panahon, social media, grabe na gyud kaayo ang pag-access sa mga bisan unsang mga malaswa nga mga talan-awon. So diha na trigger ang huna-huna sa matag usa. So mga kabahakak, akong ika-advise ninyo sa mga batan-on karon, no, nga kung mahimo sa dili pa nato desisyonan nga mosulod ta sa gugma-gugma, uyab-uyab atong pamalandungan nga tinuuray na bagyod kini nga pagbati. Gasa na bagyod ni sa Ginoo nganhi kanato nga giandam na bagyod ta niya nga mudawat na ta sa maong gasa nga gikan kaniya. Unsa may imong tumong nga misulod kaman sa kaminyoon. So ingon ana, no, unsa man gyud tumong nato. So kinahanglan kung dili pa nimo masabtan ang puntos kaminyoon, di pa nimo matugkad, ayaw sag padayon mo mga kabahakak. Kamo mga kabatan-unan karon, ampingan ang inyong kinabuhi, mababae ug malalaki, ang inyong gugma sa matag usa, inyong ampingan samtang aduna pay panahon. Tungod kay ang atong kinabuhi diri sa kalibutan lumalabay lang, so kinahanglan atong ampingan mga kabahakak. Okay, next. Katulong pangutana mga kabahakak, pananglitan. Nganong niadto magkag usamis? So tungod kay naa kay tumong, naa kay punto. So ang punto nako kay ning sulod ko sa kaminyoon, gusto ko nga mobuo og kaugalingong pamilya. Gusto ko nga adunay kauban sa kong kinabuhi. Gusto ko nga aduna ko'y anak. Gusto ko nga aduna ko'y kaistorya, adunay manglaba. Ingon ni ana ang atong pangutana. Ingon ni ana ang tumong sa atong kinabuhi. Naay purpose. Nganong nisulod tas kaminyoon? Nisulod tas kaminyoon tungod kay gitawag na kita sa gugma sa Dios o gihiusa na kita ni Kristo diha sa gugma. So mo nay tumong nato mga kabahakak kung musulod ta yan ang mga puntuha. So ang gikinahanglan ang maayong pagpamalandong unsa gyud tumong nimo nga misulod kaning butanga. So diha sa kaminyoon kinahanglan nga atong sabton pag-ayo tugkaron og gikinahanglan pakita sa ato ang kaugalingon nga atong natugkad na og nasabtan ang tanan. So mga kabahakak, sa tulo na ito mga pangutana, asa may inyong nagustuhan, i-comment ninyo diha sa ubos ato ang video aron ato pong makita kung unsa gyoy mga tumong nato sa kinabuhi nga misulod man ta sa kaminyoon. So magkita-kita ta sunod na tong vlog o gayo kalimot. So wala pa din naka-subscribe sa atong YouTube channel, Bahakhak TV, i-like ug i-share ang ato ang video. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.